Mamahay ko sa inyo. Okay, kung may gusto mo. Ano ba? Ganiha kapag yun, sige pangupaw. May problema ba? Unsaon ka na kung pagsulti ni mo ini, my love? Hey, why are you crying? My sister, Jolene. Ngano si Jolene? Gitagalan na ang iyang kinabuhi. Oh, what? Og matod pa sa doktor. Ihatag na lang ang tanang makalipay niya. So, may wa ka ba nga ikahatag sa inyo pangayo? Yes. Lisod kaayong ihatag, my love. Kaya nga na, unsa man yung iyang gipangayo? Ikaw, my love. Oh. Ha? Ako? Why me? She loves you secretly, my love. Og bago ko siya nisulti na sorry. Katong ganiwa ka ba ikahatag o Ilog ni Jolene, my love. Murisahin ako ining akong papel. Please. Please, my love, maluoy ka. Bisag hangtod na lang sa iyang pagbiya. Kay baw siya nga may sakit na siya. Pero nga nung nagpabuntis pa man siya. Kalaot sa akong anak. Kung mamatay na siya, ngawa pa kinimahimugso. Julius. Kapait ba sa itong kapalaran? Duha mo nga nagmabdos sa anak ni Julius. I'm sorry, ma. Di ko tuyo nga masuko na ako si Jolene. Pero sayod ka, ma. Nga kami si Julius ang nagkahigugmaay. Dili na tingali. Makaadtog simbahan si Jolene. Tugod kay sa gonso na niyang atake. Uy, kasal na mahitabo. Di na ako isakripisyo ang among gugma ni Irish. Julius? Tinaya ka ng inyong tingog. Madunggan mo ni Jolene. Oh, Jolene! Anak! Hagamay pasensya na lang, Julius, my love. Please. Gihatag ko ang tanan kong panahon ni Jolene. Unya, ikaw. Nagkibahanglan ka ba? Akong anak ko sa kanang imong kisabak. Unya si Jolene. Bahala na siya. Lin Iris. Pero gusto niyang luwason ang iyang anak. Posibleng dito nagkutom sa operasyon. Ang iyang life, ma. Iya masan kagustuhan ang tanan. Tuwa na sa suod sa operating room si Jolene. Tala sa chapel. Iampo na to. Nga makalingkawas si Jolene sa maong operasyon. Ano lang ko din eh. Paabuton ko mo gawas gikan diha sa operating room ang doktor. Kung mao, kami lang si Julius. My love na na. Kuyugi ko. Ma, kumusta? Patay na si Jolene Iris. Patay na. Oh, baby. Kumusta? Tuwa na sa incubator ang bata. Luwas kini. Oh, Diyos ko, salamat.